Silver medal naman tuod ang nakuha sa Gilas Pilipinas sa baguhay lang nahuman nga 2015 FIBA Asia Championship apan mapasigarbuhon gihapon ang mga Pinoy sa nakabot sa Gilas. Apan wa usab matago sa mga Pilipino ang kahiubo sa resulta sa final game tungod kay alang kanila ang duha na himong lutong Macau. Ang presidente sa Samahang Basketball ng Pilipinas nga si Manny Pangilinan may reklamo sa mga binuang posibleng gituyo sa host China aron pagguba sa preparasyon sa Gilas. Pinaagi sa iyang Twitter, si Pangilinan ni Butiag na nadugay ang electric bus nga mao'y mudala sa Gilas gikan sa hotel paingon sa gymnasium. Kini tungod daw wala ma-charge ang maong bus. Mato ni Pangilinan nga wala kaayo makapahigayon og saktong warm-ups ang mga Gilas players tungod kay diha pa gitarong ang net sa ilang goal. Dugang pa ni MVP nga pipila ka mga sakop sa Gilas coaching staff ang naglisod pagpangita og asa sila og ticket. Matod pa nga way bisag usa ka ticket nga gigahin ang local organizing committee ngadto sa SBP. Sa kasabutan, responsable sa local organizers ang paghatag og ticket sa teams nga moduwa sa championship. Ang rain or shine player sa PBA player nga si Chris Chu nag-ingon nga proud siya kay walay nagdahom nga maabot ang Gilas sa finals. Ani ang pipila ka mga tweets sa ubang personality sa natad sa entertainment, sports o journalism. Gawa sa silver medal, nalakip sab si Jason Castro sa Mythical Five sa maong torneo. Ang uban nga mga nasulod sa Mythical Five mao sila si Mika Barami sa Iran ug ang Chinese players nga sila si Alun Ko, Ki Zhu ug Yi Jianlian kinsa mao'y nahimong MVP.